Aniya na kita karon sa ikalimang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Daw may pagkadinalian ang puno sa sinultihan ni Jesus diha sa iyang pulong panamilit. Mabasa nato ang mga pulong karon sa walay langan, sa dili madugay. Human sa mubong panahon, si Jesus dili na makig-uban sa iyang mga tinun-an. Kinahanglan, mutabok sila gikan sa kasinatian sa iyang lawas ng presensya ngadto sa pagtuo diha sa iyang dili makita nga presensya. Ang matuuhong pagsinati sa presensya sa dili makita nga ang Ginoo mao ang kinatibuk-an sa kinabuhing Kristohanon ug kini pagahingpiton unya sa iyang ikaduhang pagbalik. Pinaagi sa paghigugmaay tali sa mga tinun-an ang malungtarong presensya sa nabanhawng Ginoo mapaniguro ug mapadayag ngadto sa kalibutan. Kining paghigugmaay nagtimaan sa atong kasaysayan sukad sa panahon nga mibiya sa Jesus kay misakaman siya ngadto sa langit hangtod sa iyang katapusang pagbalik nganhi. Pamalandungi kini nabati nasinati ug nabatsyagan mo ba ang presensya sa Ginoo sulod sa imong kinabuhi? Sa unsa mang pagiha nga imong nasinati ang iyang presensya? Imo ba siyang naila sa matag hitabo sa imong kinabuhi? Malipayon atong sugaton ang santos nga misa, palihog manindog ug atong awiton ang awit sa pagsugod. Hallelujah.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa ninyo. Mga binati ko mga igsoon diyan ni Kristo, nining santos nga misa atong iapil sa paghalad ni Kristo sa iyahang kinabuhi ngadto sa langit ng Amahan, ang atong tagstagsa ka mga kinabuhi. Apil ang atong mga hagit, mga kasaypanan, atong mga grasya nga nadawat sa matag adlaw, atong ihalad ngadto sa Ginoo. Aron mahimo kitang angayan nining santos nga kasaulugan, maghinulsulo na kita karon sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kudako uyamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, ay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa nga tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Magampo kita. O Dios nga naghatag kanamo sa kaluwasan ug pagkasinagop nga anak, tanawa nga mapuanguro ng mga anak sa imong gugma, ug hatagi kami nga mga nagtuo kang Kristo sa matuod nga kagawasan, ug sa langit nga maoy among kabilin nga walay kinutuban. Pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Nagwali sa mayong balita si Pablo ug si Bernabe didto sa Derbe. Ug nakabig sila ug daghang mga tinunan. Unya, namalik sila sa Listra, unya sa Iconio, ug dayon sa Antioquia, sa Pisidia. Ilang gilig-on ang mga magtutuo o gidasig nga magpadayon sa pagtuo. Nadudlo sila sa pag-ingon. Kinahanglan muagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Sa matag simbahan, nagtudlo sila ug mga pangulo ug uban sa mga pag-ampo ug pagpuasa. Ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo nga ilang gisaligan. Unya, milata sila sa Pisidia ug miabot sa Pampilya. Giwali nila ang mensahe sa Ginoo didto sa Pirga, ug unya mipatighulog sila ngadto sa Atalia. Gikan dito milawig sila balik sa Antioquia. Diin kaniadto gitugyan sila ngadto sa grasya sa Dios alang sa buhat nga karon ila nang natuman. Sa pag-abot nila sa Antioquia, ilang gitigom ang mga sakop sa simbahan o gisuginlan sa tanan kagibuhat sa Dios pinaagi kanila. Ug sa iyang pagbukas sa dalan alang sa mga dili Hudiyo aron motuo sila. Ang pulong sa Ginoo. Daikon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Daikon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Ang Ginoo mahigugmaon ug maluluy-on, dugay nga masuko ug dako kaayo.
tanan ug maluluyon alang sa tanan niyang mga buhat. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian ug pasuginla sila sa imong kagahuman. Daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan. Pasangyawa sila ngadto sa mga tao sa imong gahom ug sa mahimayawong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian usa ka gingharian alang sa tanang katuigan ug ang imong paghari nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Kung sa kangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Kinutlo gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya nakita ako ang usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kay nahanaw naman ang unang langit ug ang unang yuta, ingon man ang dagat. Nakita ko usab nga mikunsad gikan sa langit ang balaang siyudad, ang bag-ong Jerusalem nga gikan sa Dios, nga sama sa kaslunong babay nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhunon. Ug nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios ani ana sa katawhan. Magpuyo na siya, tipon kanila ug sila mahimong iyang katawhan. Ang Dios makig-uban kanila ug siya mahimo nga ilang Dios. Pahiran niya ang ilang luha ug wala na'y kamatayon ni kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. Unya ang naglingkod sa trono miingon, gibag-o ko na ang tanang butang. Siya miingon usab kanako, isulat kini kay kining mga pulong kasaligan ug matuod gayud. Ang pulong sa Ginoo. Balanon tang santos nga ebanghelyo, palihog manindog.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa nakalakaw na si Judas, si Jesus miingon sa iya mga tinun-an, karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag, ug ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya. Ug kun ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya, nan ang Dios magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao, ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga Hudiyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Maghatag ako kaninyong bililhong sugo, paghigugmaay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Kun maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Ayong buntag sa tanan. Murag buhi kay moron ba? Nadungog nato kining bililhon kay mga pulong ni Kristo. Paghigugmaay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay kamo sa usag-usa. If you love one another, people will know, people will understand that you are my disciples. Mga igsuon, mangutana ko ninyo ha, anisay lang ta ba? Ha? Sa atong kinabuhi, isip mga Pilipino, kung ang tao magtanaw na to, makaila bagid sila nga kita mga Kristiyano? Mansaman, hilo man lagi. Dili lang ta maghisgot og dinagko, no? Sa atong kinabuhi diha sa atong gamay nga katilingban, diha sa inyong sitio, diha sa inyong barangay, diha sa inyong kapilya, diha sa inyong purok, sa inyong pagpuyo dinha, ang mga tao nga magtanaw ninyo o mag-obserba ninyo, makabantay ka sila nga lahi ni mga tawhana ba? Kristiyano kay sila. Saman. Di lang punta mo ingon nga ugod pa der, kay basig mo ingon sila bugiro pug ka, no? May numdum ko mga igsuon tong tuig nga dito ko na destino sa usa ka parokya sa Amerika. Pag-abot gyud nako, daghan mga mangutana, no, kinsa man ka ana, no? So dahil usa ka puti nga tigulang na pod, nangutana siya, Alberto, from where are you? Are you from China? From China kita di siyang gabadli sa akong mata ba, no? Oh, di man sila mo ingog father dito kay they call one another sa ilang first name ba, no? Alberto, from where are you? Niya ako siyang ginan, oh, I'm from the Philippines. Oh, really? Filipino? Oh, Alberto, I love Filipinos. Sana siya, no? Ganahan din siya kay mga Pilipino. Filipinos are pious, no? Very religious.
Oh my goodness, they are like angels. Kuyawa, no? Lamia paminawon, oy. Mura kuno tag mga anghel. Unsa kang klasihas anghel, no? Pero nindot yung kaing paminawon. And it's really true in many ways, no? Dito sa gawas ba? Ang mga Pilipino, ambot nga no ning ingon ani, no? Narabay mga tagagawas din ni Balikbayan. Oh, nakita ko ni Fritz Okmiha, no? Bago pa ning abot. Sa gawas si Fritz makabalog ni siya nga kanang lami agkuan sa mga pananaw sa mga tao sa mga Pilipino didto. Ha? Hindot. Ganahan ko kayo kay kanabang nailhan gid ta nga himahigalaon unya Diyos nun musimba gid ta magampo gid ta ingon ana, no? Nindot kayo nga nailhan ta nga ingon ana ba. Nya matingal ako kay kining Pilipino pod kung tuwa ta sa gawas sa nasod, daghan sa Pilipino buotan. Nindot law abiding kaayo sa balaod sa unsa na kalsada kanang di maglabay sagbot, matinumanon kay mga Pilipino. Bisan gani ang mga pari nga Pilipino nga tuwa didto sa dinhi pa bugoy-bugoy pag abot dito buotan. O sa Pilipinas pa sige kalate didto time conscious. Ngano man tang ingon ana man ta, no? Pero dinhi sa ato ngano laging di ta kaayo buotan. Traffic light, too. No entry, too. Ha? Sagbot, kaon tapak, labay dire, labay dito. Why? Ngano mangingon ana man ta, ha? Dini sa atong nasod, maklaro ba ta nga Kristiyano ta? Because we are proud of being the only Christian country in Asia. Ha? Dini sa ato, garbo ba nato? Makitaan ba ta nga Kristiyano gyud ta? Abi ninyo mga igsuon, sa dagang higayon tinuod baya pod. Nindot man gining mga Pilipino, no? Mahadlokon ta sa Ginoo. Ha? Dini sa ato daghan kayo mga Diyos nun baya gyud, manimbag gyud ba, no? Nya manggiluluyon ang mga Pilipino, no? Ako ganahan kay ko, you know what? I'm very proud of being a Filipino. Ha? Bisan dugo na ako insik man, no? Pero tagaan ko kay gayunan sa Ginoo nga mataw pag-usab. Uy, unya ako'y pabuton og unsa kong klasiha nga tao. Ganahan ko Pilipino gihapon ko. Ha? Because I'm very proud of being Filipino. Pero usahay mga igsuon, mag-uol sad ta ug maulaw sad ta. Ngano man kita baya sa atong nasod, no? Dini sa Asia, nailhan baya ta nga tuwa pud ta sa top pud ta sa kaso sa graft and corruption. Kabalo ba mo ana? Oy, nailhan baya ta? Daghan kay mga anomalya ba sa pagpadaga nato sa atong katilingban, nailhan ta ingon ana? Basta Pilipino mao na kamaugin mo palusot. Dabi taw usa kay gayon kini si Pastor Dudong sa Assembly of God ba kay nagkaon-kaon man mi gamay diri sa atong kumbento, no? Mga pastor ba apil ko. Unya nagistorya ni si Pastor Dudong ingon siya, Pader Abet, kay dungog na ba ka ni istorya ni bahin aning pilot? Kung sa man na dong siya nga kini kunong pilot ba samtang siya nga aeroplano makabalo kuno siya og naana siya sa Middle East. Unsaon man pastor? Iana lang niya yang kamot. Masaya na niya yang kamot. Mabati niya Middle East na ni. Init man kayo. Ha? Kung mapasok kunog kamot. O ba? Kuyaw din na. O niya, dagan siya na. Umutungod na siya sa dito sa North America. Makabantay po siya nga North America na. Ano man? Nigana niya siyang kamot. Sus, bugnaw. Murong mo ayos da yun. Ana, no? O ba? Unya, pader, makabalo po siya nga natungod na siya sa Pilipinas. Nga naman, inigana niya siyang kamot, mawagtang na yung relo. Makakatawa lang ta maminaw anang mga istoryahan, no?
Pero sa nay mga higayon nga nang makaingon sa nga tinuod ba? Daghan ba kayong mga kiriwan ba sa atong katilingban? Bisan diha sa ato ang panggobyerno, no? Daghang mga kiriwan, no? Mga igsuon, kini nga mga istorya kinomedya pero maulaw ta, angay ta maulaw kung mahitabo kana, no? Nining padulong naman ta sa eleksyon, no? Kami naningkamot lang gid mi ba nga maedukar nato ang mga tao ba? Paningkamot lang good. We are challenged, kitang tanan, each one of us, no? Ato gining dako nga hagit nga mag-edukar ta sa usag-usa. Ningkamot ta nga pasabto ng mga tao, nga ano gyud nga angay tang mag-usab. Tinuod maayo naman ta as a country, as a people, maayo man ta daghan sa ato may kasing-kasing, pero naagid tay angay usbon. Mao bitaw atong kahimtang sa atong kinabuhi, ingon ani nagpabilin ta tungod kay wa man ta mag-usab. Na may angay usbon pero wa nato usba atong kaugalingon, no? So we try to educate people about it, no? Nya daghan baya po natandog ba? I'm sure kamo mga hagnaanon nga adunay maayong kabubuton nakasabot nga ni pud mo, no? Pero naagi mga wa kasabot, pero sige lang, maningkamot lang ta. Unya mga igsuon ang atong parokya sa ni Senior San Jose diha sa Lunoy, mitabang pud sila nato pag edukar kay ang hagna baya usa baya ta. Di baya ang lungsod sa hagna kutubras parokya ni Senior San Miguel. Apil baya ang San Jose to sa bukid daghan nga baryo, no? Unya sa ilang pagtabang nato mga igsuon, ang ilang gibuhat nindot kaayo. They have an evangelical drama presentation. Magdrama sila from one baryo to another. Unya gakuyog-kuyog pud mi nila sa Jamguba nga tabang pud mi explicar sa mga tao human sa ilahang drama. Ang ilang drama 45 minutes ra. Unya ako mong ingnon garbo kay natong mga hagnaanon because we have a lot of good talents, no? Mga maayo ka Islam mo drama oy. Karon mga tao di naman kay mo paminaw drama, no? Di paminaw pa ba mo sa una gamay pa ko DYHP, DY usatong DYRB, maminaw man mig mga drama. Unya ug muanha na gani Esteban Escudero sa lungsod gubot oy. Nan-aw kitag drama ba? Kining drama mga igsuon nindot kay nga tool pagtudlo sa mga tao. Unya ang parokya sa Lunoy lipay kayo ko kay naningkamot sila, nagkahiusa sila, bata og tigulang. Paghatag og nindot nga drama, nindot nga pagtulunan kalabot sa eleksyon. Ako lang mong taga-agamay nga sample ha. Pagsugod sa ilang drama, nani mga batanon, magkuan sila invocatory song and dance offering to God. Unya, magsulob sila sinina nga puti. Unya, ang usa ka laki maguna, magdala siya sa krus. Samtang sila maghalad og kanta nga nindot sa Ginoo. After that, here is another group of young people, diri sa kilid magagikan, magdagan sila, unya maguna nila, magdala og dakong bandiras Pilipinas. Nya mukanta dayon ang inabitong Inang Bayan. Are you familiar with the song? Nindot kayo, no? Inang Bayan, nya maglibot-libot, magdala sa dako kayo nga flag, no? So inana ang sinugdanan sa drama, the cross and the flag. Both are symbols of our love of God and our love of country. Mga igsuon, kining duha, gugma sa Dios o gugma sa nasod, ubaning duha. You cannot separate them. Dili mo pwedeng bulagon. You cannot say, gigugma na ko ang Ginoo Pader, but I don't love my country. No, you cannot do that. Di po mahimo-mahimong ka, higugmaon ako ang nasod. Pero, di ko musimba, di ko higugmas Ginoo. You cannot do that. Kaya ang Ebanghelyo, nagtudlo na to, unas tanan, higugmaa ang Diyos sa tibuok mong kinabuhi. Unya, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong paghigugma sa kaugalingon. They go together. You cannot separate. Si San Juan sa iyahang libro nag-ingon, ang tao nga moingon nahigugma sa Dios, pero wa mahigugma sa iyang isa ka tawo, isig ka tawo, usa ka taong bakakon.
you are a liar. You cannot do that. Mag-uban gining duha, ang gugma sa Dios ug ang gugma sa nasod. So katong drama, pagsugod pa lang, will remind us that we can only love God truly if we also love our country. Mga igsuon, subo palandungon nga nagkalisod ta sa atong kahimtang sa nasod. Tungod kay daghan kanato, nagtuo ta nga makahigugma ta sa Dios bisan wala ta maghigugma sa atong nasod. Mabati ba na ninyo? Waman mo kasabot tingani sa akong punto? Ha? Mahimo bagod pananglitan ha? Simba ka. Kanunay ka magampo, simba ka. Pero tikasan ka nga tao sa gawas. O naistorya na bitaw na, di ako na ning usa ka manang no nga negosyante, tagiyag tindahan. Pagagabi na, dito na sa taas sa iyahang balay. Nya singgit na sa iyahang trabahante sa ubos, oy mga inday, ang usa ka sakong bugas nga nakuhaan na bag 2 ka kilo. Okay, hukus-pukus ba para makaginansya ba? O nang nakuhaan na. O ang taro sa mantika nakuhaan na bag usa ka lapad. O nang man na ang asukar nakuhaan na bag usa ka kilo. O nang nakuhaan na. O lahala, sige panaka na mo dare kay magampo na ta sa rosaryo. Mahimo ba na natong buhaton nga ingon ana? Mahimo ba? You cannot do that. You are fooling God. You are fooling yourself. Mahimo ba nga sa gawas kurakot ka? Mao na imong pangwarta, nangurakot ka, iniguman iniga Domingo, simba ka, unya ikaw pag yung mag-una nga halad, dako imong halad. Tingani ang pari mo smile pod. Tani mo kay dakog sobre o, bagag sobre. Pero the money is from an evil source. Can you do that? No. Because you cannot separate your love of God and your love of country. Mga igsuon, sa drama no, padayonon lang nako, ang pinakasikat nga aktor sa drama, na well uploaded yun, ang demonyo. Naiusak ka Tagalunoy, nagdas papel sa demonyo. Sus, kang angayanag yung demonyo ha? Agnaong god nga, sus, gwapo mo din siya, di siya make-upag demonyo, pero make-upan na ganit siya, sus, demonyo god. Mahadlok yung tanaw niya. Pag drama god, ang iro, nintiyabaw. Pagawa sa demonyo, nahadlok. O may pang iro, kay nintiyabaw sa kahadlok. Ang mga tao na pakpak, lipay sila kitas demonyo. Kunya, sa maong istorya mga igsuon, from the very start, ang demonyo gyud dako kay papel, kay maningkamot siya pagtintal sa mga tao, nga mo palayo sa Ginoo, nga mo buhat og dautan. Sus, effective kayong demonyo. Pero effective ba? Sa drama gipakita kana bang gibasig yun sa atong kinabuhi bitaw nga istorya. Sus, effective kayo kanang di pasimbahon, hala panagat lamang adyo nagsimba, o pag ay nagsimba nya panahon sa eleksyon gyud, kay part man sa drama. Panahon sa eleksyon, sus, ang demonyo gasarap-sarap, nya padawaton yung kwarta, o nya ang mga tao matintal mo gis, dawat kwarta, dapoy nilansar pagka mayor, di sarap-sarapan pos demonyo, nang hatag pod, hatag. Pero naagi mo balibad, di agi sa drama nga mga tao nga mo balibad. Sus, inigbalibad ka na makigbatok gani ang mga tao sa demonyo. Ang demonyo luoy kayo, mukapa-kapa, ligid-ligid. Sus, malingaw na po mga tao, makpaglabot sa demonyo. Kunya, dito sa tungod nako, tanaw man ko, sa kong tanaw, ang demonyo ning lukapas akong kilid. Sus, ang tiguang sa akong likod, huy, kaluoy sa yawa, kaluoy sa yawa. Na, mauna ni may tabo karon, maluoy ta siyawa lagi.
Huy, kaluoy sa yawa. Kaya nagligid-ligid naman. Maayo man kayo sa muligid. No? Anyway, mga igsuon, gipakita sa drama, in the end, nga, bisan sa daghang higayon nga nagbadaogo ng yawa, pero in the end, goodness triumphs. Jesus is victorious sa katapusan. Mato nga, pagsulti na ko pagkatapusan, akong gina ng mga tao, daghang higayon sa baryo, nga sa drama mga igsuon, ang kaayo, ang katarong nagmadaogon, manghinaot ko nga sa umaabot nga piniliay sa eleksyon nato. Ang kaayo, katarong, magmadaugon, dili lang sa kasing-kasing sa mga kandidato, kundi sa kasing-kasing sa mga tao sa hagna. Unya, nabalaka man ko kay, ako man gunis lang gidapit, karong Mayo 5, maghimutag dako nga prayer rally dinhi sa hagna. Okay ba mo? Maghimot ta? Atong ipadayag ba? If we really love our town, hagna, our country, please join us. Together. Wa na tay kontrahay ron. Bisan kinsa atong gilabanan, why kontra? Let us be one. Usara atong kontra ang yawa ra. Manggawas ta. Alas 4:30 sa hapon, kutob alas 7 gabi. Ana tas plaza. Let us have a prayer rally. Tanang klaseng pagtuo nga adunay maayong kasing-kasing muuban nato. Maghiusap ta diha ecumenical prayer rally. Adlaw na nga Domingo ha. Palihog i-book sa inyong kalendaryo. Ayaw mo pangaligog dagat. For once this year, let us be one. Go out. Ayaw mo sige yun. Laban mis jam go pero nanamos balay. Ayaw. Go out of your house. Unya akong gihangyo ning taga Lunoy, please pakit ami nga sa lungsod sa inyong gipakita kay nindot kaayo. Unya akong gina mga tao naguol manggugos sa yawa nga kadugayan niyang balitok-balitok mahadlok ko mapiang ba. Ako siyang gitambagan ing kodong. Ay napalabig balitok-balitok dong kay basi di kakaabot sa lungsod. Kay ganahan ko naa siya gyud kay importante kay siya to remind us how evil works. Unya, akong gina mga tao, mga igsuon, atong dadon ni sa lungsod para makita ang mga tao sa lungsod nila. Unya, magampo ta ha, nga kining yawa di mapiang. Oh, iko nga tagsara ta mahitabo nga magampo ta sa yawa. Pero kinirag higayon na ha, para dili man gyud sa yawa, pero kung dili para sa aktor nga magampo ta, nga makaabot sa lungsod. Puhon, Mayo 5 ha, don't forget it. Magsugod ta alas 4:30 man no, assembly time, alas 5 na drama. 45 minutes lang drama. So by 6 o'clock mubugnaw na pod niya, mo ngit-ngit na iniguman sa ilang drama na atay ecumenical prayer na panguluhan sa lain-laing mga pangulo sa lain-laing pagtuo sa hagna. Unya mo end ta by 6:30, mo enta with a candle lighting. Natay candle lighting. Please bring your candles. Kanang naitabon ha, para di mapalong dayon sa hangin. Pagdala mo kandila. And together we will show the whole country that we in hagna, kitang mga hagnaanon, mahigugmaon sa katarong o mahigugmaon sa Diyos. Let us be one on that day. Don't forget, May 5. Sunday 2013 alas 4:30 sa hapon. Ang atong misa sa hapon atong i-move alas 3 yan ang adlaw kanara pong Domingo ha, para makatambong ang tanan diha sa atong plaza. Manindo kita karon alang sa pag-ampo sa kredo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo,
nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga may mayaon ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan samahan sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa paggabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga pagampo sa katilingban. Sa matag pangamuyo ang atong itubag, amahan, dungga ang among pangamuyo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga pastor sa atong simbahan, nga mag-alagad sila sa Ginoo, diha sa kasadya, ug madasigon silang mangulo sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang kanila nga nagwali sa pulong sa Dios, nga isangyaw nila ang buhing kamatuuran, ngadto sa tanang suok sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang kanila nga namati sa pulong sa Dios, nga dawaton nila ang gasa sa pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga kabanayan sa atong katilingban, nga magtahuray ug mag-alagaray sila sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa atong mga kabatanunan, nga musanong unta sila sa tawag sa Dios sa pagkapari o pagkareliyoso, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga nangamatay, nga ang maayong magbalantay, magdala kanila ngadto sa buhing tubig ug magpahid sa tanang luha sa ilang mga mata, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Makagagahom nga amahan sa tanang pagsalig kami nga imong katawhan ang karnero sa imong panon mipadangat nga nakanimo sa among mga pangamuyo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo ang atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang sab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, itugot ang kanunay nga pagkalipay pinaagi ning mga misteryo sa Pasko. Aron nang walay hunong nga buhat sa pagpanubos kanamo mahimo nga tinubdan sa among kalipay nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Diyos nga tunay magkagagahom sa tanan. Angay matarong ganyan magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud ning may mayawang panahon sa pagkabanhaw kanu sa si Kristo. Gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas dito sa krus. Naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga mao'y katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nga nakanimo alang sa mong kaluwasan. Nagpadayag siya nga pari altar ug kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usabang mga anghel sa kalangitan, miduyog pagawit sa imno sa imong himaya. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mo espiritu ang pagsantos ni magasa aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagbasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug biingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon.
Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Namunilipan o matag-inom gikan sa kalis nagmantala kami Ginoo sa imong kamatayon. Tunay ka, tunay ka, aron sa paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nilingpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinundumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Christian Vicente among obispo ug sa tanang mga pari. Hinundumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na silang tanan nga among gihandom karon ning santos nga misa. Dada sila sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Sala, ngunit nakasay lugar
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanan dautan. At ay kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa laog melayos na nang kasamok samtang nagapabot kami nga malaumon pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Hesukristo niyan ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawa nga among mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton na tayo kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo, ato karong ipakita ang timaan sa atong panaginigsuon ay panagdait manaa kaninyo. Peace be with you. Kini mao si Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit sa bangkiti sa atong Ginoo.
Palihog manindong. Magampo kita. O Ginoo, patalinghugi ang imong katawhan nga imong gibuhong sa mga misteryos nga langit nun. O himuwa nga makalabang kami gikan sa daan nga nasa bagong kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod alang sa pahibalo. Attention, all members of Corpus for Christ Community, Chapter B, Hagna, are reminded of our chapter prayer meeting today, 4th Sunday, April 20, 2013, at 2 o'clock in this afternoon. Venue is the residence of Engineer Brother Silis Adlawan, northbound Drive, Canupaw, Hagna. Please come. Urgent matters are to be discussed. Expecting good attendance. God bless. Sign, Chapter Head. Mga igsuon, ako lang ipahinumdom sa mga kabaryuhan sa atong parokya nga ang atong regular schedule sa mga misa sa inyong barangay chapels ato kanang ikansila panahon sa bulan sa Mayo tungod sa daghan kayo nga kapistahan. So ang piyesta ninyo mao na itong misahan sulod ning bulan sa Mayo. Unya akong pagdapit sa tanan nga ning bulan sa Mayo, bulan sa Mahal nga Birhen Maria. So aduna kitay kalihukan sa simbahan inig kahapon, Flores de Mayo nga magsugod pagka alas 4. But before that, mga alas 3 aduna may katisismo sa mga kabataan. Isunod ayon matag adlaw alas 3 magsugod ang katisismo. Isunod ang Flores de Mayo unya sundan dayon sa Santos nga misa, no? So kada adlaw kana sa bulan sa Mayo nya gidapit namo ang tanan nga makigiusa ug mutambong nini atong pagpasidungog sa Mahal nga Birhen Maria. Unya karong Mayo 25 mga igsuon, piyesta kini sa Talibon, ang sentro sa atong diocese, no? Mao nga yan ang adlaw ang mga kaparian moadto sa Talibon, no? Walay bunyag niya ng adlaw. Mayo 25 adlaw nga Sabado. Wala tay bunyag nga pagahimuon, palihog pahibalua ang mga silingan nato nga magpabunyag nga niya ng adlaw Mayo 25 wala katay bunyag, no? Sa Mayo pa kana, dili pa kana karong umaabot, no? Sa Mayo pa nga bulan. Unya mga igsuon, ako kamo hangyoon sa pag-uban niya ng Domingo nga sunod, no? Ayaw gid mo kalimot ha, palihog i-book ninyo yung kalendaryo daan. Adlaw kana nga Domingo, Mayo Mayo 5, 2013. Ayaw mo kalimot sa atong himuon nga dako nga prayer rally dinha sa ato ang plaza. Ug sa katapusan hangyoon ko kamo karon sa pagpangluhod alang ning pagampo alang sa umaabot nga eleksyon. Magdungan kita, o Santissima Trinidad, nagasimba o nagadaig kami kanimo, giyahi kami sa pagpili sa among mga opisyal sa pangagamhanan, subay sa among konsensya. Piliun unta namo sila nga mahadlokon sa Dios, masinugtanon sa simbahan, mahigugmaon sa nasod, matinud-anon sa pamilya, nagpatunhay sa kinabuhi ug maampingon sa kinaiyahan. Dili unta kami magpalingla niadtong nagbuhat sa illegal ug immoral, sama niadtong nangurakot sa mga katundanan, nagsuporta sa aborsyon ug artificial nga contraception, sa nagpayuhot sa droga, sa nagsuporta sa mga balaudnon sa diborsyo ug kaminyoon sa parihong lalaki o babay ug ubang balaudnon nga supak sa imong Diosnong kabubuton. Nagasaad kami sa dili pagbaligya sa among mga buto, dili kami manikas ug ipatunhay namo ang katarong, kahusay ug kalinaw sa among pagpili. Lantawon unta namo ang kaayuhan sa tanang katawhan, ilabi na sa mga kabus ug nanginahanglan karon ug sa umaabot nga kaliwatan. Kini among gipangayo pinaagi ni Maria Santissima, among inahan ug rayna sa Pilipinas, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Manindog.
Ako lang itunol mga igsuon ang akong mainitong pagpasalamat sa katawhan sa Pangdan kagahapon. Dito kami naghimo og balay sa usa ka atong igsuon nga nagkalisod. Atong gitabangan nga makahimo og balay unya sa taga Pangdan, pinanguluhan sa ilahang acting barangay captain si Darwin ug sila mga kagawad ug sa katawhan didto nga malipayon kayo nga mitabang kanamo ato silang tagaan sa masipang pakpak. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa daduntang kalinaw ni Kristo.